everyone, this is Julius Cano and welcome back to my channel. Na-miss nyo ba ako? Kasi ako na-miss ko kayo. For today's video guys, magpakupos ta karog karning baboy nga gamit ang ahos og asin. Yes, oo. This is the day after sa amo ang birthday no. Some of you no kung naka-observe mo ato, wala jud mi karni ato no. Wala jud part nga karni nga luto nga sudan nga among gihanda ato no. Nya timing pagkaugma ato na may nagpautang og karni. So nangutang nilang pud mi no kaya para karon na lang pud mi magkarni. Yes, oo. During ani nga time gusto gyud ta nako maghumba no or any types of luto no except lang sa pakupos kay usually basta na adyoy karning mao gyud among ginaluto diri no pakupos. Yes, oo. Pero gikapoy mo gyud si mama magluto ani nga time niya. Ana magud siya nga ikaw lang giluto dong kay lagi na pa siya hilakaw. So ako na lang ginagluto ani. Unya basta ako magluto diri wa man gyud kay laing luto no kanira man gyud no kay murag pina kay SS step nya walay chicheburchi ba dili na gyud kapoy siya lutoon kay ibutang ra nimo ang ahos ug asin nya isunod nimo ang tambok nya ug magmantika ra nag-iyaha. Tang na to nimong remaining nga nabili niya karni nga puros na unod. Yes, oo. Basta na kay karni niya nga ningon nimo pagluto sa pamaagi okay na jud kay wala siya tuyo-tuyo suka diretso na nimo ibahog sa imong kanon nya imong isud-an diretso grabe jud kayo kalami. Yes, oo. Kung naamoy karni so ngani ano niyo pamaagi very easy step dali ra pud kay siya maluto dili pa hassle less hassle pa siya kay wala kay laing daghang ingredients nga ibutang no asin ra gyud og ahos. Yes, oo. Daghang salamat and then gabi na gyud no mga tug na tabay.